Genesis 24:32. Alipay ko nga pwede tayo malingaw sa simbahan. Diba? And mayo ang Diyos. Genesis 24 verse 32. Magbasa ta hangtod sa verse 34. Ang akong text verse karon, verse 34. Mubuk yun. Pero excited ko kabayan sa mensahe karon. Genesis 24 verse 32. Kung nanasa, amen? Tanaman ning dog paliog para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Salamat sa inyong faithfulness karong bundag. Nalipay ko na mo dere. Basa na ko ang verse 32 nga to sa 34. Pwede ka I always forget the word. Magsubay ra sa imong gawling mata. Is that the word? Subay? Subay. Genesis 24:32. And the man came into the house, and he ungirded his camels, and gave straw and provender for the camels, and water to wash his feet, and the men's feet that were with him. And there was set meat before him to eat. But he said, I will not eat until I have told my errand. And he said, speak on. And he said, I am Abraham's servant. Masaya. Ugang lalaki misulod sa balayog siya mibadbad sa iyang mga camel, ug mihatag og dagami sa pagkaon na lang sa mga camel, ug tubig aron sa paghugas sa iyang mga tiil, ug sa mga tiil sa mga tao nga uban kaniya. Ug dihay giandam nga pagkaon sa atubangan niya aron pagakanon, apan siya miingon, ako dili mo kaon, hangtod nga ako makasulti sa akong tuyo, ug siya miingon, padayon sa pagsulti. Ug siya miingon, ako sulugoon ni Abraham. That's the title of my message this morning. I am Abraham's servant. Very simple message this morning. Ako sulugoon ni Abraham. I am Abraham's servant. Magampo na ta, dayon ka mo makalingkod para sa mensahe karong bundag. Dear Father, thanks for your goodness to us. Lord, I pray, God, that you bless the service. Pray, Lord, you'd fill me with your spirit as I preach right now. Preach your word. Lord God, I need your help. Holy Spirit of God, would you please fill me? Give me a clear mind. I pray, Lord, that you would limit the distractions. Help us to focus. I pray, God, that you would just work in our hearts this morning as we continue to move forward, preparing for the transition in the Sunday school and the work and the blessings that I believe are going to follow. God, please, fill me with your spirit right now. Help me, God, as I preach. I need you, Lord. Can't preach without you and wouldn't want to try. Please, God, meet with us, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. Aron, nasabtan na to ang text verse na to karong buntag. Kinahanglan ta mag-review gamay kabayan sa story, sa English, ang background story. Nainumdum mo sa ngalan si Abraham. Ang Diyos nagtawag ni Abraham gikan sa iyang homeland, gikan sa yuta sa iyang pagkatao. Ang Diyos nagtawag niya og nagsaad ni Abraham nga pohon-pohon ako maghimo kanimo nga dakong nasod. Amo make a great nation from you. Ang imong kaliwa mahimong dakong nasod. Si Abraham nagsunod sa paggiya sa Diyos ngadto sa land of Canaan. Og dito sa Canaan naghula siya dugay kayo para sa anak. Wala siya anak. Finally, when Abraham was 100 years old and Sarah was 90 si Sarah. Can you imagine? 100 years old and 90 years old, ang Diyos naghimo sa milagro og mihatag kanila sa usa ka anak. And the name of their son was, are you ready? Laughter. Kabalo ba ka ang ngalan Isaac nagpasabot? Laughter. Sa Hebrew, gitawag siya laughter. Tungod si Sarah nagingon, mukatawa ko ang babae nga 90 years old nanganak. Mukatawa ko ug ang tanan tao nga makaduo sa akong story sila mukatawa ba nako. So she named her son Laughter, Isaac. Our text verse is much later in the story. Niining panahon na si Sarah namatay na, si Isaac nadakot na gyud. 90 years old si Sarah na diat, si Isaac na tao namatay, si Sarah sa diat 127 years old, and this was after that. Murag si Isaac duol sa 40 years old, wala pa siya naminyo. Kami mo tawag ni Brother Mike nga Isaac. Kanain yung gihon-hon ha. Pohon-pohon, magampo pa ta.
Pero si Isaac murag 40 years old na siya, wala pa asawa. It was at this time nga si Abraham nagtawag sa iyang sa iyang labaw nga sulugoon. I say labaw, his highest servant. Og si Abraham nagsugo sa iyang sulugoon, he said, I'm going to trust you with the responsibility of choosing a wife for my son. Dako gyud ang pagsalig ni Abraham ni ini nga sulugoon. He said, dili ko ganahan nga si Isaac magkasal sa babae diri sa land of Canaan kay idolaters gyud sila, nagsimba og Diyos. Wala sila nagato sa tinuod Diyos. Dili ko ganahan nga ako nanak magkasal ni ining klase sa babae. Ganan ko nga ikaw mo balik sa yuta sa akong pagkatao. O ganan ko ikaw mangita og asawa para sa akong anak dito sa Ur of the Chaldees, back in the land where Abraham came from. Turn with me to Genesis 15 verse 2. In my opinion, this servant, the Bible never tells us 100% for sure, but in my opinion, kini nga servant ang iyang ngalan si Eliezer of Damascus. I'll show you why. Look at Genesis 15 verse 2. Murag, kining servant sa Genesis 24, murag siya si Eliezer sa Damascus. Genesis 15 verse 2. Kung nasa, amen? Amen. And Abram said, Lord God, what wilt thou give me, seeing I go childless? And the steward of my house is this Eliezer of Damascus. O si Abram ingon, Ginoong Diyos, unsa ang imong ihatag kanako sa nakita nga ako walay anak? O ang piniyalan, or we would say kasaligan, piniyalan sa akong balay, ang kasaligan sa akong balay, mao kining Eliezer sa Damasco. Damascus was the capital city of Syria, the nation of Syria, which was very near where Abraham was from. Duol. And this man, so he was probably a Syrian. So kining servant kining sulugoon ni Abraham, murag iyang ngalan si Eliezer, kining tao taga Damascus. Now go back to Genesis 24 and verse 1. Let's look at the beginning of the story. Sa diya si Abraham nagtawag sa iyang sulugoon ug nagsugo kaniya. Genesis 24 and verse 1. Kining tanan ang introduction lang para sa simple kaya nga mensahe karong buntag. Genesis 24 and verse 1. Kung nanasa, amen? Amen. And Abraham was old and well stricken in age, and the Lord had blessed Abraham, look at this, in all things. O si Abraham, tigulang na, og taas na ang panuwigon, o ang Ginoo mi panalangin ni Abraham sa tanang butang. Mauswagon gyud si Abraham sa tanan area sa iyang business, sa iyang negosyo, di ba? He was successful financially. Dato gyud siya. Padayon ta, verse 2. And Abraham said unto his eldest servant of his house that ruled over all that he had, but put, I pray thee, thy hand under my thigh. Do not ask me what that means or why they did that. Padayon. And I will make thee swear by the Lord, the God of heaven and the God of earth, that thou shalt not take a wife unto my son of the daughters of the Canaanites among whom I dwell. But thou shalt go unto my country and to my kindred and take a wife unto my son Isaac. Basaya, verse 2. Og si Abraham, miingon nga to sa iyang kinamagulangan nga sulugoon, sa iyang balay, nga nagdumala, tanaw kani, nga nagdumala ibabaw sa tanan nga iyang naangkon. Kini nga sulugon ni Abraham, importante kaayo. Siya ang tigdumala sa tanan kabahandi ni Abraham. Dato jud si Abraham o kini nga sulugoon nagbantay, nag-oversee, siya ang manager sa tanan. Pwede gamiton ang pulong CEO. Kay dako gyud ang negosyo ni Abraham o kini nga servant ang nagbantay sa tanan. Nagdaghang tao, what's the word? Ilalom kaniya or ubos niya? Daghang tao ubos kaniya. Importante gyud siya diya sa business ni Abraham. Balik na. Og si Abraham mingon nga to sa iyang kinamagulangan nga sulugoon sa iyang balay nga nagdumala ibabaw sa tanan nga iyang naangkon. Ibutang ako naghangyo kanimo ang imong kamot ubos sa akong paa. Like I said, don't ask me what that means. Wa ko nakasabot nga naman sila maghimo niya na. Whatever. Verse 3. Lahi ang culture. Og ako mohimo kanimo sa pagpanumpa pinagi sa Ginoo nga
pinaagi sa Ginoo ang Dios sa langit ug ang Dios sa yuta. Nga ikaw dali magkuha og asawa ngadto sa akong lalaki na anak gikan sa mga babaeng anak sa mga kinanhon. Diha sa kangkinsa ako nagpuyo. Apan ikaw mo ngadto sa akong dapit ug sa akong kabanayan, sa tanyo kabanayan, tao nga kadugo na ang imong mga relatives is English, di ba? Sa English, kin, which means relatives. Nawala na. Og sa akong kabanayan, og magkuha og asawa ngadto sa akong lalaking anak si Isaac. Now, karon buntag dali ko mag-focus sa story ni Isaac ug Rebecca. Nagwali ko kabayan ni Isaac ug Rebecca sa una, nindo ang mga kamatuoran kabayan sa ilang story, nindo ang batasan ni Isaac, nindo ang batasan ni Rebecca niyanang panahon na o ang nindo gyud tanan. Pero dali ko mag-focus niyanang bahin sa story karon. Karon ganang ko mag-focus sa sulugoon. Kini nga sulugoon nagdumala sa tanan katigayunan ni Abraham. Dato gyud dunahan gyud si Abraham and this servant murag si Eliezer. Ako mo tawag niya Eliezer. Si Eliezer siya ang pinakalabaw. Nope, sakto na pinakalabaw. Labaw siya sa tanan. He had charge of everything. Magkatawag ta niya nga CEO sa negosyo ni Abraham. Dili siyang manager lang uskabahin, tanan. I mean, everything Abraham owned, kining sulugoon na autoridad sa tanan. He was what they call the steward of my house. Piniyalan, sa Visayang Biblia, or mas common, kasaligan. The trusted one. Diba? The trusted one. Dako gyud ang iyang autoridad. Si Abraham na daghang sulugoon. Kining tawhana ang bossing kanilang tanan. Bright kaayo siya. Hanas kaayo sa pag-manage, sa pagdumala. He could do almost anything he wanted with Abraham's stuff. Tungod si Abraham dili gyud mo lantaw-lantaw. Unsay mong gihim? Si Abraham nagsalig kaniya sa hingpit, kompleto, walay kulang. He completely trusted this servant. Tremendous authority. Dako nga autoridad. O kini ang tao nga si Abraham nag-trust, naghatag, nagtugyan sa importante nga responsibilidad. Ikaw magpili sa asawa para sa akong anak. And I understand, lahi ang culture karon ang mga tao, seryoso ba? That's a different lesson. Ayaw kabalaka. Mag-start ta niya na sunod Domingo magpili-pili ko sa mga asawa. Joke lang. Joke lang. Dalita maghimon niya na tiri. Okay. Mangita ko laing simbahan. Okay. Kining tawhana. Dako gyud ang iyang autoridad. Let me show it to you. Genesis 24 verse 10. Maglantaw ta sa autoridad niya. Genesis 24 verse 10. Got your Bibles? Genesis 24:10. I'm going to get a sip of water. Genesis 24:10. Genesis 24:10. Kunana say amen? Amen. And the servant took 10 camels of the camels of his master. Dali iya ni Abraham. And departed, for all the goods of his master were in his hand. And he arose and went to Mesopotamia unto the city of Nahor. Og ang sulgon mikuha sa napulo ka kamo gikan sa mga kamo ni sayang agalon og migikan kay ang tanan kaptangan sayang agalon diha sa iyang kamot. Og siya mitindog og miadto sa Mesopotamia ngadto sa syudad ni Nahor. He had authority to do whatever he wanted. He didn't. Siya nang utanan ni Abraham kabayan sa details sa kabayan sa iyang katuyuan dito. Pero wala siya nananghit kabayan sa pagkuha sa camels. Diretso lang, okay master, buhaton na ko. And nagkuha siya sa mga camels. Wala siya nananghit. Dili kinahanglan. He had authority. Na siya autoridad. Tanawang verse 53. Here we find out, not only did he take the camels, pero nailain sulugoon, nga ubos niya, sila ni kuyog niya, og nagdala siya og mga, unsang pulong sa jewelry. Jewelry. Ha?
Alahas? Yes, I think that's the word in the Visayan Bible. Here we go. Verse 53. So Genesis 24:53. Kung nanasa, amen? And the servant brought forth jewels of silver and jewels of gold and raiment. You see that? Asagi kan. Kana bang iyang jewels of gold? Ang mga alahas sa plata, mga alahas sa bulawan, iyaha ba? Dili. And raiment. That's bisti, mga sininas. Kana bang iyaha? No. Kana iya saya nga galon. Pero nasa otoridad, magkuha, modala, mag-offer sa babaye. And the servant brought forth jewels of silver and jewels of gold and raiment and gave them to Rebekah. He gave also to her brother and to her mother precious things. Bililhon nga mga butang. Then now in verse 54. And they did eat and drink, he and the men that were with him. Nailaing tao ni kuyog niya. Siya nagsugo. Kamo, let's go. Ato na mi. Ato na ta. Ato na ta. Takog yun ang iyang otoridad. CEO man good. Nasa lingkaranan sama sa akwa. Nindot yun. Ang iro, hun-hun nga siyang CEO pod. Nakoy bato, dere. Dili ra. Joke lang. Okay raman. Okay raman sila diya. Pwede sila magsamok-samok sa junior church lang. Si Brother Michael na lang. Okay ra. Alright, paminaw. Now where are we? I lost my place. So here's the point I'm making. CEO manggod siya. Pareho ang iyang otoridad sa CEO sa Globe o lain-laing dakong company, Zeneco. Dako gyud ang iyang otoridad. Gisaligan jud siya sa iyang bossin. But I want you to notice, sa diha, siya nagpaila-ila sa iyang kaugalingon ngadto sa pamilya ni Rebekah. I want you to see how he introduced himself. Tanawa ang text verse na to, Genesis 24:34. Unsay ang gisulti, magpaila-ila sa iyang kaugalingon. Genesis 24:34, and he said, I am Abraham's servant. Kining tawhana nga gamhanan gyud. Dako nga otoridad. CEO man. Ug siya may ingon, ako sulugoon ni Abraham. Watch me now. Bisan dako ang yang otoridad nga gitugyan kaniya ni Abraham. Sakto ang grammar? Bisan dako ang otoridad nga gitugyan kaniya ni Abraham. Wala jud siya nalimot na sulugoon gihapon siya. Wala jud siya nagtugo nga nadako ang iyang ulo tungod sa iyang katungdanan. Diya sa negosyo ni Abraham. Mapaubsanong gihapon siya, I am Abraham's servant. Kinsa man ka, sulugoon ra ni Abraham. This morning, I want to remind our church of a very important truth. Magpainumdum lang that we all need to hear once in a while. But especially, I think, as we get ready to add Sunday school teachers. And guess what? There's going to be more adjustments in the future. I want to remind our church of a very importante kaya nga kamatuoran. Watch me now. No matter what position you hold in the church, you are still just a servant of Jesus Christ. Amen. Bisan unsay mong katungdanan dinhi sa simbahan, sulugoon ra gihapon ka ni Jesus Kristo. Walay taas-taas nga mga Kristohanon diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Nobody's higher than somebody else. We're just servants. Turn with me to Romans chapter 1 verse 1. Sulugoon ra ta. Just servants. Sulugoon ra. The highest position you will ever hold in the ministry is servant of Jesus Christ. Pinakataas, pinakalabaw nga position at katungdanan. Mausulugoon ra ni Jesus Kristo. A servant of Jesus Christ. Romans chapter 1 verse 1. Kung nanasa, amen? I'll give you a second. Romans chapter 1. Mga taga-Roma sa Basaya. Nana, si Brother JD. Basin na makakra. Ha?
Okay, rak siya ang bana. Sakto yun. Ako na responsibilidad magbinuwang, na siya responsibility magpanalipod. Romans 1 verse 1. Kung nasa amen? Amen? Paul, a servant of Jesus Christ, called to be an apostle, separated under the gospel of God. Si Pablo, usa ka sulugoon ni Jesus Kristo. Gitawag sa pagka-apostol, linain nga to sa maayong balita sa Diyos. Paul was the apostle to the Gentiles. But what does he say first? Sulugoon rako ni Jesus Kristo. A servant of Jesus Christ. Hey, si Paul gigamit sa Diyos nga sa pagsulat sa mas daghang book sa Biblia kay ni bisang kinsalain. He wrote more books, not more words. Anybody know who wrote the most words in the New Testament? No. Si Luke. The book of Luke and the book of Acts. Taas gyud. But Paul wrote more books, mas daghang mga books gisulat ni Paul. Pero giyon sa niya pagpaila-ila sa iyang kaugalingon, ako ang sulugoon ni Jesus Kristo. Si Paul, murag siya nagpa-start mas daghang simbahan kay ni bisang kinsang laing Kristohanon sa kalibutan. But how does he introduce himself? Ako ang sulugoon ra ni Jesus Kristo. Si Paul wala gyud nalimot diya sa tanan niyang buluhaton para sa Diyos, diya sa tanan niyang kalampusan, tanan niyang kauswagan. Servant ra siya ni Jesus Kristo. Truth Baptist Church, one of the most dangerous times in a Christian's life is when he begins to forget that he is just a servant of Jesus. Mga sulugoon rata. Hey, mahimong ta Sunday school teacher. Dali araw ng tao mo respeto na to. Kung kanay mong katuyuan si Brother Mike, Brother JD makasulti ni mo, ma-disappoint yun ka. Kita mahimong Sunday school teacher aron pwede moalagad sa atong agalon. Amen. O moalagad sa atong mga students. Let me tell you what the pastor's responsibility is. Yes, I'm supposed to lead, but my number one responsibility is to serve. You know, one of the words that's commonly used, not as much with Baptists, but you know what they often call the pastor of a church? The minister. Sa Bisaya, ang alagad. Sulugoon. In the Visayan Bible, minister is always translated ang alagad, the minister. Do you know what my job is as a pastor? Yes, kinahanglan kong mangulo sa simbahan. Pero mas importante, kinahanglan ko mosunod ni Jesus Kristo. Ug unsa ang iyang panag-ingnan kanato, siyang sulugoon. We need a servant to hold the wall down, maglingkod dito, maghawid sa wall, kinsang sulugoon matabang. We'll fix that. I keep forgetting. Basing karon si mana mainom dum. Brother Julius, kinahanglan ta magplano para niya na. Turn with me to John chapter 21 verse 15. John chapter 21 verse 15. While you're turning, let me make a statement. A call to follow Jesus Christ is always a call to serve others. Amen. Ang pagtawag sa pagsunod ni Jesus Kristo, kanunay, mao ang pagtawag sa pag-alagad sa uban. The Christian life is all about service. Whether you're a Sunday school teacher or a route worker or a junior church worker or an usher or singing in the choir or playing the piano or magtabang diya sa nursery. And by the way, kinahanglan ta sa mga tao mo tabang sa nursery. Kulang yun. Kinahanglan ta sa mga babae nga mahimong mas faithful makatabang kung tungod kulang. Babisan mo tabang ra sa nursery. Unsang kinahanglan? Buot nga mualagad. Because I'm going to tell you something. Ang work sa nursery, dalit maboring yun. O karon na si Hannah. Pipila ka bulan manad na mo. Dalit na ma-excited ka ba ni Hannah? Karon, mutabang ko sa nursery na si Hannah. Diba? Tinood! Tinood. Liwa siya siyang papa. Cute ka ayo. Sorry. John chapter 21 verse 15. Let's stay humble. John 21 verse 15. Walay tao nagreklamo.
Ako na yung liwa sa pa, walay tao nagreklamo. So, basing tinuod. John 21:15. Kung nasa, amen? Amen? So when they had dined, Jesus saith to Simon Peter, Simon, son of Jonas, lovest thou me more than these? He saith unto him, Yea, Lord, thou knowest that I love thee. He saith unto him, Feed my lambs. Kung naigugma ka ni Jesus, mupakaon ka sa iyang mga nating karnero. Welcome to Sunday school work. Welcome to the ministry. You love me, feed my lambs. Look at the end of verse 16. Feed my sheep. Look at the end of verse 17. Feed my sheep. Pakan-a ang akong mga karnero. 3 times Jesus said to Peter, if you love me, feed my sheep. I just want to remind our church, this is not a correction message. Wala mi tao magpahitas-on, ako na, wala mang good. Pero, watch me now, ang pinakadakong peligro para sa tao nga nagalagad gyud sa Ginoo, faithful sa Diyos, ang pinakadakong peligro is always pride. Always. The best Christians are the most in the greatest danger to become proud of what they're doing for God. Mahimong garboso, kabahin sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Sayang. Luke chapter 22 verse 25. Luke chapter 22 verse 25. Luke chapter 22 verse 25. Luke 22. Kinang pulong ni Jesus Kristo. Here's what I'm trying to say today. The Christian life is not about being served. It is about serving. Ang katuyuan sa Kristohanong kinabuhi, dili aron ikaw alagaran, apan aron ikaw ang moalagad. That's the Christian life. Tungod ka na ang panag-ingnan ni Jesus para kanato. Luke 22:25. Kung nasa, amen? Amen? And he said unto them, the kings of the Gentiles exercise lordship over them, and they that exercise authority over them are called benefactors. But ye shall not be so. But he that is greatest among you, let him be as the younger, and he that is chief as he that doth serve. For whether is greater, he that sitteth at meat, or he that serveth? Is it not he that sitteth at meat? But I am among you as he that serveth. Bisaya. Ug siya, si Jesus, ug siya may ingon nga to kanila. Ang mga hari sa mga hentel nagpakaagalon, ibabaw kanila. Og sila nga naggamit og otoridad nganha kanila gitawag nga mga magbubuha og maayo, apan kaninyo dili mahitabo ang ingon. Apan siya nga labing dako dinha kaninyo, itugo kaniya nga may sama sa mas manghod. Ug siya nga mao ang pangulo, ingon nga siya ang naga-silbi. What is silbi? Moalagad sa mga tables, di ba? Say like a waiter at a table, right? That's silbi. Verse 27. Kay hain man ang mas dako, siya nga nagalingkod aron mukaon, o siya nga nagasilbi? Dili ba siya nga nagalingkod aron mukaon? Apan ako, he said, kanang ang panaglit nga makita nimo dito sa mga wala na luwas. Pero he said, apan ako, aniya kaninyo, ingon kaniya nga nagasilbi. Jesus said, ang tao wala na luwas, sila ang magtinog magsugo-sugo. He said, pero ako, ang imong galon, ako moalagad ninyo. Ako magsilbi. Ako maghimo sa trabaho sa sulugoon. That's the Christian life. Can I tell you when we get in trouble in our Christian lives? Kanusa kita naay mga problema sa atong Christian life? When we start to forget that we're just servants. Kung kita malimot na nga sulugoon rata. Let me tell you when we become easily offended. Dali masakit, dali masuko. Kung malimot ta nga sulugoon rata. Maghunhun ta ang ayon ko nga siya I deserve to be respected. No. Sulugoon ra ko. Sulugo, dali ko ang ayon sa iyong respeto.
Dili ko maghari-hari uban, ibabaw sa uban. Let me tell you, when we start looking down on others, nasabtan niyo looking down, mag-BI, magtamay sa uban, kung malimot ta nga, sulugoon ra ko. I'm just a servant. I'm not the big shot. Dali ko ang importante nga tao, sulugoon ra ko. Let me tell you, when we start mistreating other people, kanus kita mag-start magmaltrato sa uban, kung malimot ta, nasulugoon ra ta. Kanus kita mag-start makiglalis, makigaway sa laing tao, sa pamilya, or sa simbahan, kung malimot ta, nasulugoon ra ta. Kanus ang kasina makasulod sa simbahan, nga naman siya na ay katungdanan. Ako mas espirituhanong. Nga naman siya mo tulo sa Sunday School. Dali ko. Mas espirituhanong ko kay kaniya. Kano sa kana nga hunahuna mo sulod sa simbahan. Ang kasina, kung malimot ta, nasulugoon ra ta. Kanusa kita mag-start nga magbate, I'm too important to do that kind of work. Sabta niyo ka na nga expression? Sobra ra akong hunahuna kabayan sa akong gaugulingon. Dili ko maghugas, dili ko maglimpyo sa toilet. Ang lain makahimo niya, ako na ay katungdanan sa simbahan. The greatest in the church is the servant. Dili ko manilhig. Dili ko maghugas. Unsang problema? Malimot ta, nasulugoon ra ta. Malimot ta, nasulugoon ra ta. Kung ang mga Kristohano mag-start maghuno-huna, di ko makahimo niyan na. Ang lain ra. Let me tell you something. I'm the pastor and I'm busy. But there is no work in the church that I am too high to perform. Kung ang toilet kinahanglan limpyuhan, pwede ra. Now, most of the time I don't because I'm busy. There's other things that I have to do. But it's not because I'm too high. Samat man ta. Sulugoon ra. Sulugoon ra. I don't think it's an accident. Ang Diyos nagbutang nining ang mensahe sa akong kasing-kasing karon. 3 weeks gikan karon, mag-start ta sa mga Sunday school teachers. Ay daghang oportunidad nga ang lain maghuno na. Nga naman siya, nga naman dali ko. Na oportunidad pod nga when someone gets a position, watch out for pride. It's dangerous. Sneaky kayo ang garbo. It can get you. It can get the pastor. I want to make a statement right here. Let me say it in English first, and then I'm going to translate it. Pride is the hand that turns off the faucet of God's blessings in a church. Ang garbo, mao ang kamot nga magpalong sa gripo sa mga panalangin sa Diyos sa kasimbahan. We must be so careful because as soon as we start to get a position, the devil will tempt us to think, God chose me because I'm better than others. No, God chooses us because He's good. Ang Diyos mo pili ka nato, tungod maayo siya, dali tungod maayo ta. O siya mo tabang ka nato, siya mo hatag ka natong sa tanan nga, di kinahanglan, aron makauswag sa atong bagong katungdanan, pero dali tungod maayo ta. Tungod maayo siya, dakong yang grasya sa mga magsasala. Maayo ko nga kakitang tanan, magamping gyud kabayan sa garbo. Because nagatoko karon tuig ang Diyos mo bless sa atong simbahan. Ug ganang ko magsulti niyo sa akong pinakadakong kahadlok. Kaila ko sa akong kaugalingon. Can I say that? I know myself. Kabalog ko sa garbo sa akong kasing-kasing. Kabalog ko sa guba sa akong kasing-kasing batok sa garbo. And I know kung na-blessing sa Diyos, tintalan ko nga mahimong garboso, kabahin. Wow, nindoon, tanawon sa ang Diyos naghimo sa akong kinabuhi. And I'll tell you my greatest fear
is that God will turn on the faucet, mag-start siya mag-bless atong simbahan, ug akong garbo magpapalong na. That's my fear. I'm asking God, tabangi ko, dili ko gana mahimong garboso. I want to be humble. Ganahan ko magpabilin nga mapausanon. Let's guard against pride. Whether you're the new Sunday school teacher or not a teacher, let's guard against pride. Let's guard against envy. Sulugoon ra ta ni Jesus Kristo. Sulugoon ra og nindot gyud ang kinabuhi sa sulugoon ni Kristo. I want every head bowed, every eye closed.